Hello guys. Mao day ni akong asa ka? Diya sa kuwan, tindahan. Mag-inom mo dito? Magkuwan, Ay nagtubag. Wato ko sa inyo ah. Nami siya tong nag-shot di mo si mong kuya day. magkuwan ako. Ayaw nagtubag. Kumpare mi si mong kuya. Ayaw pag inulit og magpainom-inom mo. Kumpare mi si mong kuya. Pwede mi mo adto dito, pwede ko mo adto dito. Mo inom libre. Mo sampa ko sa inyong inom. Pila, isa ka case na inyong paliton. Kuwan ra nang Ayaw na lagig tubag. Kabalo na ko si mong tubag. Nami bisita, di pwedeng sampa. Kabalo na ko si mong tubag. Ayaw ko nga na. I know your words today. Pag dali dito kay palitag. Di mag-inom ka, dami iinom ka. mukha ra. Ayaw na lagig tubag lagi. Muna ko sa inyong balay. Ha? Muna ko. Dili ka mag-inulit ha. Unsa pila, isa ka case na? Isa ka kuwan. Ayaw kong tubag-tubag ah. O isa ka kese mong gikuan. Kabalo na ko. Lamig inom rin sa kay init kay ba? Dali dito. Dole ra man ako, kay gabi ra man naginom.